Radio Kagambana Live Report. Gingusga ni Dr. Chirilin Pipito usa ka ubigay gynecologist nga manungdanon ang regla sa usa ka babayi tungod mao kini ang timailhan nga mahimo nang mabuntis o dili ang usa ka babayi. Apan gipahayag niini nga adunay pipila ang kasinatian o problema sa ilang mga regla gumikan sa mga komplikasyon. Gipahayag sa doktor nga kinahanglan ang dali nga pagpahiling sa doktor sa higayon nga bation na ang mao mga problema. Una nang gipahayag ni Dr. Chirilin Pipito nga normal ang regla sa usa ka babayi kung kini muluntad lamang sa 3 ka adlaw hangtod sa 5 ka adlaw matag bulan ug magkonsidera na ang abnormal menstruation kung kini moabot na sa 8 ka adlaw o sobra pa. Kalabot niini giawhag ni Dr. Pipito ang mga babayi makasinati og abnormal nga pagregla nga mapa-check up na sa doktor aron masayran kung unsa ang hinungdan niini. Oo, tinuod. Kana sila mo'y angay gyud magpa-check up. Kay dapat nato mahibaw-an kung unsay hinungdan nganong abnormal man ang regla. So aside sa kadugayon sa regla, usually mangutana sad mi unsay interval, no? So ang uban mo ingon nga dili lagi ko kada buwan magregla, ang uban mo salang lag pila ka adlaw sa expected nga regla mo, regla ra pud sila. So ang normal ana usually ang interval, meaning sugod sa unang adlaw sa unang regla kutob sa unang adlaw sa ikaduhang cycle or regla, usually 24 to 38 days. So mag-ihap ang babae, no? Usually helpful ng mga menstrual calendars para makahibaw mo if sulod pa ba sa 24 to 38 days ang inyo ang cycle. Gipahayag ni Dr. Pipito nga kung plano sa usa ka babaye ang mabuntis gikinahanglan nga mamahimong normal ang ilang regla matag bulan. Tungod adunay dakong posibilidad nga maglisod sa pagbuntis ang usa ka babaye kung abnormal ang regla niini. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan na si Double D11 Richelechano, Danag sa Dakbayan. Radio Kagambana Live Report.